Welcome sa atong YouTube channel ni Madam Kislat na pod, guys. Og di ami karon sa hardware. Di ara sa Carbon sa Pintel Hardware. Di ara, guys, kay naami paliton kani siya, guys, daghan kay lista paliton. Wow! Paminaw natog naa ba ni sila diring hardware. Is di ara po naa pod sila portable welding machine dara, guys, dara tag 6,000 ang usa, naay tag 11,000, bisag sa unsa lang, depende sa gidak-on siguro, guys. Kani siya murag kani siya 24,500. Mahal-mahal gini, guys. Ha? Grinder dara. Nasa mga light nila. Oh, dara daghan kaayo. Compressor. Bugat kay, guys. Kaning compressor ah. Perting mahala. 38,000. 38,000, guys, ang presyo aning compressor nga dako kaayo. LED light. LED light sa tayo, LED light. LED light. LED. LED. LED light. Sa Facebook ko bit ako ipatagan. Saging, guys, nga saba, cute kaayong gagmating. Okay, tambal sa kuan, tambal sa gut, Tilogon man na siya god. Tilogon. Oo. Oh. Ana siya mundo. Kapila ni dam? 40, ma'am. Ana sa. Oh, kare, cinta. Ay ni gusto ka are, lata. Oh, 20 na lang na siya, ma'am. Oh. Para 100. Ay ni ikaw lang pipit. Okay, padayon, guys, sa atong closed. Murag bawal ba sa sulod? May gali kay malakaw ra. Apa pili-pili sa sinin as bata diri oh. Pila ni nane? Wala gagmay. Asay maayo bet? Ako to palitan to ni balak nako, guys, nga bata. Kare? Dali, dali. Kare kuno mas nindot. Kani? Ya, puwa manindot ba yung puwa po, no? Daan nangangir? Ha? Ayaw eh. Tag 15 lang hanger. O, palito na to 15. Ha? Mahal na. Ay, apil hanger? Oh, 15. 115. Kaya indot mag naihangir? Di ba? Kanibit. Sa upat ni katuig? Oh, 4,500 mo na. Ha? 4,500. Nindot sa puwa bit. Parang trisyab. Wala, ulo. Ha? Pila sura? Pareha ka ng tanan dito. 100. Sa mga ano ani? Ano ba? Mga Wasay bate no? Wasay bulsa. Ah, nanay bulsa ni. Kani nanay bulsa. Ulo. Wa. Oh, ano na, dayan-dayan mo diyan. Ano yan eh? But lang. Dayan-dayan. Kita mi tindahan sa mga school supplies. Og nakaruna ko nga manghatag kay hapit naman ang abli sa klase, guys. So manghatag ta og school supplies dito sa bukid sa Mua, bukiran pa sa Mua ba dapit. So luoy man pud kayo sila dito, guys, no, nga layo kay sila sa tindahan. So mao ni nga ato ning ipanghatag unya ang kaning akong gipamalit nga mga ballpen, papel, lapis, tahal, guma, eraser, notebooks. So, sige guys, mao na to. Amo sang paliton. Okay.